gipaambit ni City of Mati Mayor Mayo Z. Almario ang biyaheng good governance nga gihimo niini baguhay pa lamang nga kabahin sa benchmarking sa syudad sa mga nag-una o progresibong mga syudad sa kauluhang Maynila. Gihimo ni Mayor Almario ang pagtaho at tubangan sa mga empleyado sa City Hall of Mati atol sa traditional flag raising ceremony o gisaysay samahan sa syudad. Ang resulta sa gihimong good governance o best practices benchmarking dito sa kauluhan kuyog ang mga kadagkuan sa dakbayan sa milabay nga semana. Lakip sa gipaambit ni Mayor Almario ang daghang nakatuna niini sa ilang pagbisita sa Marikina, Valenzuela o Quezon City kung sa diin nakita mismo niini ang mga nagkadayang nindot nga mga estratehiya sa mas pagpanindot pa sa paghatod o pagpanerbisyo sa tanang Matiniano. Kauban ni Mayor Almario sa maong benchmarking tour ang kadagkuan sa City Treasurer's Office, City Assessors, Business Process and Licensing Office o kon BPLO, City Engineer's Office, Office of the Building Official o Executive Secretary sa nasambit nga opisyal. Usa sa gihatagag kabukaton ni Mayor Almario ang dakong panginahanglang i-re-engineer sa syudad ang mga nakaandang karaan nga mga proseso aron nga makasagop ang syudad sa mga bag-o apan tested nga epektibong pamalakad sa adlaw-adlaw nga proseso alang sa mas paspas ug nindot nga pagpanerbisyo sa syudad sa tanang Matinians. Gibutyag pa sa mayor nga aduna pay umaabot nga ikaduhang benchmarking tour karong umaabot nga bulan sa Pebrero sunod tuig ug ang sunod nga destinasyon sa syudad sa Mati mao ang Pasig City. Para kanunay healthy ang atong pamilya, mag-premium D3 na kita. Katropa niyo sa balita gikan sa City of Mati para sa nagahiusang Pilipino, para sa Pilipinas. Kini si katropang Vicente Pichon the Fort, XFM News.